buntag ka na itong tanan. May buntag. Akong pagabasahon ang Ezekiel. Ang Ezekiel kasaysayan. 17, 18. Ang kaakuhan sa mga tao ug makikilawas sa mga babae nga girigla. Dili siya mang daog-daog kang bisan kinsa ug iuli niya ang utang nga buhat. Og atong istoryaan ang mga taong wala na sayod para sila makamata. Kay mismo kita sa tong kagalingon na sayop nga kita sayop. Natay sayop, natay mabuhat nga bati. Kay tungod sa atong usa ka lawas ug nga kutob sa aming tabangonon. Dili kay tabangan ang usa. Tabangan ng usa sa kasakit, tabangan po ninyo. Mo nang giingon nga. Mayong buntag. Naduog niyo ang kasaysayan sa balaang libro. Ug ibasa sa usa ka sudlanan sa Arkanghel ni Maria Atlana Arkanghel. Ang magyama-yama sengan samahan usa lugar nga balaan sila pagalaglagon. Manginaot kamong tanan nga masayod sa nga isaysay ninyo ang kamatuoran. Dili kamo ordinaryong tao nga gisaligan saman sa iyang pulong ug kamo usa ka sudlanan sa Arkanghel. Dili usa ka simbolo sa lawas sa anak sa man ibang pagadawaton. Manghinahon ikaw ana sa lugar sa man likayan ug matngunan ang paglibkas sa imong baba. Dili usa ka simbolo sa lawas sa anak sa man ibang pagadawaton. Manghinahon ikaw makasaysay sa matuuran ikaw magpabatas sa bata. Manghinahon kamong tanan masayod sa balaang libro. Ang balaang libro may magsaysay ug inyong mabasa sa tanan. Makita ninyo kung unsa ang kasaysayan